Rally sa Quirino Grandstand ni atong Sabado, gipadangat ni Mayor Duterte ang iyang mensahe nga gibasa ni kanhi AFP Chief Hermogenes Esperon. Nangayo na sab si Duterte og igong panahon sa iyang mga supporters aron kini makahimo sa final soul searching. Sa iyong karumbulana, gipahibalo ni Duterte nga dili kini magpapili pagka presidente. Apan mga supporters ni Duterte padayon sa ilang panawagan aron modagan ang mayor. Misaad pa si Duterte nga dili niya pakyason ang mga supporters o dili kini niya pasagdan. Makadaghan na si Duterte nag-usab-usab sa iyang pamahayag butang nga gihulagway sa iyang mga supporters na maunay na andan sa mayor. Igo lang ipanayag og kahimuot si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa pagbiya sa iyang anak Vice Mayor Paulo Duterte gikan sa hugpong sa taong lungsod. Ang hugpong mao ang local political party nga gipanguluhan ni Mayor Duterte. Una nang miingon si Mayor Duterte nga dili kinahanglan mo resign ang Vice Mayor gikan sa hugpong sanglit wala kayod mamiyembro sa partido ang batan-ong Duterte. Matod sa mayor, wala gani mo apil ang Vice Mayor sa mga kalihukan sa hugpong. May biya ang Vice Mayor gikan sa hugpong tungod kay giingong wala na mo suporta ang partido ngadto kaniya. Hinuon matod sa mayor, ilhon gihapon ni ini ang Vice Mayor nga iyang anak. Dili na magpapili